dayong tapos sa wale sa pare atul sa misa sa piyesta sa assumption of our lady buot yang masuta kon nakasabot ba ang mga nanimba sa iyahang gipaambit nga pamalandong mo sa nangutana siya maigsuon ganahan na ba kamo nga sama ni Maria ibayaw ngadto sa kalangitan in chorus tubag ang mga ninimba yes father ganahan ka ime sige butang talang makabuot makabuota ah. kinsa ninyo ang ganahan nga karon ibayaw nga dito sa langit aron makauba na si Maria Santisima o ang Santisima Trinidad a ah, isa pud ayon ang tanang ninimba except one lady mo to na uknol ang pare o yang ipangutan day di ka ganahan magadto langit day ang babae mito ba ganahan man pads oo niya nganong ikaramay ba mo isa diha insa ayaw lang karon pads kay pandemic man kinsa unya mo atiman sa ako ang mga ginikanan nga tigulang na human sa misa nagpabilin ang moong babae makigsuonan mingaw na ang simbahan pero siya nagpabilin kay naam siya debosyon sa mahal nga birhen maria ni duol siya sa dakong imahin duol sa dakop ay nga santo kristo og didto nagampo siya gatubang sa mahal nga birhen nga niya ito higayun na makikisun ng timing kayo nga ang elektrisyan na higayayo dito sa kisame. Ang buto sa'yo nakaons buang, iyang gibinuangan in taon ang nagampo. Ingaw dahin siya dito sa babaw. Inday, ang ginoo kini. Wa magpatugaw ang babae makikisun na. Sige lang siya tutok sa mga birhen, gaampo. Punaan na po sa elektrisyan dito sa babaw. Inday ang ginoo kini ni action o buka ang mata sa babae makigisunan pero wa gihapon magpadala. Third time, gikusog-kusog ang tingog niya mas gidako niya. Inday ang ginoo kini This time makigisunan ang babae miyahat sa cross o naingon, Lord, kadiyot sa ha, Naging istorya pa ko sa imong mama. mga minahal, ngano kaha nga lahi sa mga diliingon nato o tinuhuan? Kitang mga katoliko, nagsangyaw man o mga butang mahitungod sa mahal nga Birhen Maria. Ngano kaha? Naiusa ka magsusulat nga nindot kay sigtubag. Simple, pero para nako direct to the point. Matod pa niya, tungod kay kitang mga katoliko, buot nga ang atong isang yaw nga ebanghelyo, full version. Dili ang abridged. Dili ang edited. kundi dili ang kinatibuk an gayong maayong balita, ang buot natong ipadayag. Mauna makigsunan nga kitang mga katoliko, aduna kitay upat ka mga pagtulunan sa tinuuhan mahitungod sa kalambigitan sa mahal nga birhen ngadto sa Dios ...og ang iyahang tahas sa pagluwas sa katawan. Unsa maning four Marian dogmas? First, divine motherhood. Kita gitudloan og nagtudlo nga si Maria Santisima mao ang inahan sa Dios. Ikaduha, perpetual virginity nga ang mahal nga Birhen Maria na namkon nanganak og hangtod sa katapusang gutlo sa ang kinabuhi dinis kalibutan nagpabiling ulay the incarnation did not destroy her virginity in fact it glorified it third immaculate conception ang mahal nga Birhen Maria gipanamkon nga walay buling sa sala walay tatsa sa original sin, sa kalapasan sa atong unang ginikanan. Free siya ni Ana. O gang ikaw pat, assumption into heaven. Nga human sa iyang yutanong panaw, gibayaw siya. Ginamit ang gahom sa Dios ngadto sa langit. Lawas o kalag. As a preview, may nguntang punga preview unsay dangatan natong tanan after our resurrection from death inig abot na sa gikatakdang panahon sa atong pamalandong karon makaigsuonan atong ipunting ang atong unahon kasing-kasing sa last item in the list i'm referring to the assumption of our lady unang punto the dogma of the assumption of the most Blessed Virgin into heaven is the sensible grand finale of the irreproachable earthly vocation of Our Lady. Grand finale. Sa iyang panaw din hi sa yuta. Lugari palihog, pagpamalandong Gospel of Luke, chapter 11, verses. 27 to 28. Tinuod mga kaigsuunan, nga walay dayag nga kaligunan, evidence, gikan sa balaang kasulatan, mahitungod sa pagtulunan nato sa pagkayab sa mahal nga birhen ngadto sa langit. Wala tay direct scriptural evidence. Apan sayod ta. Nga lakip kini sa paagi nga pinasumbingay sa Diyos nung gipadayag. This is contained in an implicit manner in divine revelation. Nga nakaingon ta ni Ana, kung sa giingon sa kasulatan, sa laing bahay ni ini, ang, ang kamatayon, bugti, bayad sa sala. Ang atong ginoo na matay, pero dili tungod, kinaasya sa sala. Kung dili aron, sa pagluwas sa atong kasalanan. Mauna nga gisakgaw siya sa Dios gikan sa kamatayon human sa tulo adlaw na banhaw siya. Kay dili magyud siya angayang ang mamatay unta. Kay wala man siya sala. Sa samang paagi usa mo kay unan, sayod man ta nga ang mahal nga Birhen Maria walay salang panulondon. Therefore, logically in our hearts we know death has no power over her mao nga sa atong pagtulunan, human siyang earthly journey here on earth, she was taken up to heaven. Not by her own power, but by the power of God. So siya implicitly contained in sacred or divine revelation. Mga minahal, kining ikaupat nga misteryo sa Himaya, mao ang makaturonganon nga sangputanan sa pagka inahan sa diyos ni maria santisima sanglit angay ug matarong lamang nga kun asa ang iyang diyos nung anak nga iyang gialagaran sa hingpit nga paagi from the womb to the tomb dinhi niining kalibutan adto usab siya didto mary was perfectly united to link with her son And so her rightful place would always be where her son is. Dili ba? She took care of him for nine, nine, months in her womb, in her virginal womb. And when everyone deserted him, the Lord's mother was there at the foot of the cross. So, dili layo pagdawat. Dili liso dawaton. Now, where Jesus is right now, there his mother is also. Mao na ato ang gituan kitang mga magtutuo na Kristohanon, particularly in the Catholic religion. Gani makaigsuunan ang kara ang karaang tugo nagisgot man nga gibayaw sa langit si Enoch hasta si Elias, dili ba? Mga propeta to sila sa Dios, mga sinugo sa Dios. Kung sila gitagaan sa maong dungog, labaw na ang inahan sa Dios mismo. Mga kaigsuunan, dito sa langit, di na ang mahal nga Birhen Maria, walay puas ang iyang pag-ayuda kanato ng mga igsuon sa iyang bugtong anak. Tungod sa iyang inahanong pag-amuma, alang kanato o alang sa tanan nga nakigbisog pa dinhi sa kalibutan mo na makaigsuunan nga mapamalandungong nagsudong ang simbahan ang atong inahan ang simbahan mapamalandungong nagsudong diha sa misteryo sa Our Lady's Assumption into Heaven sa iyang umaabot nga dangatan inigabot na sa katapusang adlaw mga minahal ang dakong piyesta sa Assumption of Our Lady into Heaven nagmantala sa katingalahan o gamhanang mga buhat sa Dios. Nag-awit kini, naghimaya kini sa Dios nung kaluoy alang ni adtong mga mapaubsanon. Ug labaw sa tanan, nagpadayag sa pagkamatinud-anon sa Dios sa iyang mga saad. Kitang mga Katoliko makaisunan ko nakabantay ta particular kay sa mga relics, mga kabilin, mga timailhan sa mga historical figures nga dako kay kalamigitan sa atong kinabuhi. Kabantay mo muna natay mga relics of the original cross. O oh, imagine na natay relics ani mga santosa, natay mga relics mga bukog sa mga apostoles including Saint Peter. Pero ang pangutana, nakadungog ba mo nga naibukog sa mahal nga Virgen Maria? Wala. Mao na nga bisag wala sa kasulatan in our hearts we know. She truly assume into heaven. Ikaduhang punto, mga minahal. The solemnity of the assumption of Our Lady into heaven is a feast of hope for us Christians. Why? Because it points to the destiny, our destiny, after the resurrection of the dead. Sa so ako nagkikaingon sa pasiuna, snake peak, ang nahinabo sa mahal nga Birhen Maria. Imbes pa magpaabot ang mahal nga Birhen sa katapusang adlaw kanon sa banhaon ang tanan ng mga nangamatay o ang mga matarong ibayaw nga to sa langit, gi-advance o hatag sa Diyos kaniya ang maong dungog o gimaya. Tungod po sa iyang talagsaon nga status o role in salvation history. Please find time to pray over the first letter of Paul to the Corinthians, chapter 15, verses 42 to 53. Mga kaigsunan, kitang mga katuliko nagtamod na ang tanang pagtulunan mahitungod sa mahal nga Birhen Maria magpalambo sa atong pagpakigsood sa Dios. Remember what Mary said at the wedding in Cana? Do whatever He tells you. So tanan nga magigisood sa mahal nga birhen, magdibusyon nga to kaniya, kanunay na asun na. Do whatever He tells you. I will do whatever the Lord tells me. So ang tanan nga mga Marian teachings, Marian devotions, maghatud ka na to sa pagpakigsuod sa Ginoo. Pinaagi sa self-sacrificing fidelity of our Lady to the holy life and ministry of her son. Latas sa mga misteryo sa kalipay, kasakit, kahimayaan, o kahayag. Through all this, angay ug matarong lamang mga kaigsuunan. Nga ang mahal nga Birhen Maria, tagaan sa ganti, nga mao ang makiguban sa iyang anak, kung asa na siya Karon, siya mga ang nagtudlo kanato unsaon pagpabiling maunungon sa mga gitugon ug mga gisugo sa Ginoo. Isip first to be evangelized and first evangelizer mahitungod sa maayong balita nga dala sa Mesiyas ang mahal nga birhen Maria. Nahimo natong sumbanan unsaon nato pagtuo, unsaon nato paglaom unsao nato paghigugma maka mga, ka, mga kaigsuonan the assumption of the blessed virgin mary into heaven mao ang hamili nga ganti sa dios sa hingpit nga pagtugyan sa mahal nga birhen maria ngadto sa misteryo sa dios nong pagbuot sayon sulti ni siya ang paghatag sa tungod galingon sa nung pagbuot pero lisod sa bahin ni maria given her context The anao di annunciation of our of, of the of st gabriel to our lady murag nindot kayo nga senaryo pero kung atong pamalandungan lisod baya to ang gipangayo sa ginoo sa mga birhen sige pangayo sa ginoo nga ato kaniya to become an unwed mother right to become an unwed mother magmabdos mabdos walay intervention or walak pa makasaan although no intervention from any human being. Pero that was what the angel asked of her, to become an unwed mother. Which at that time, merited the capital punishment of death. Kalisod, sige pangayo, sa ginoon niya. But she said yes. So in our hearts again, dili liso dawaton. Nga nung tagaan siya exemption, nga dili siya madugta dito sa lubganan. Tagaan siya sa gante nga deserving alang kaniya in advance. Makaigsuunan, kung magpabilin kita nga matinod-anon sa atong pagkasumusunod sa ginoo, makalaom kita, nga sama kang Maria, kita ibaya usab ngadto sa kahimayaan sa langit. Diin ang atong Pangulo, ang ginoo, nag-una na Haron kung asa siya, kita isip kabahin sa iyang lawas his mystical body on earth may usa usab og makig uban kaniya isip panapos mga minahal subo kay palandungon nga ini atong kalibutan karon kun nakabantay ta the human body has been commodified ibaligya og kinilo o gani mahimo ng political issue kay kuno lagi Naako katungod ang tao sa iyang lawas. Pero nato mga Kristyanos, we don't consider, we don't see, uh, we don't have rights over our bodies. We only have stewardship over our bodies as temples of the Holy Spirit. Mauna na ka-bantay mo, so pakit ang simbahan sa mga mute bodily mutilation, mga modification, especially those that border on the bizarre and the perverse. Ganon na kaingon taniyana because this feast of the assumption of Our Lady into heaven emphasizes the sacredness of the human body. Kay one day, banhaon kini, iusa sa kalag, o kung makita ang angayan, ibayaw ngadto sa kalangitan to be with God forever. Sagrado ang lawa sa tao. Ikaduha, kining maong piyesta karon nag-emphasize usab, masagrado talahuron kaayo ang atong panaw ni ining kalibutana because after a well spent life here on earth we will be made ready for the next time li next life we call heaven union with god og ni maong panaw makigsuonan wa ta maginusara ana ang eucharistia nga moy mulig-on kanato haron sama ni maria magpabilin kitang matinumanon og mapaubsanon